Si Abraham sa atong unang pagbasa gisugo sa Ginoo nga ang iyang anak, buktong anak na si Isaac, 12 anyos atong panahon na pinangga kay niya kay buktong anak niya, tiguang na gid siya ng anak, naka baton og anak, 100 years old na siya. Gisugo siya sa Ginoo nga kanang imong anak dadangan to sa bukid nga akong itudlo nimo, nya ihawa na siya, nya sunuga ihalad nga rin ako. Nisugot ba sa Abraham o ni balibay? Amay kaya naminaw gid. Kung kamo din yung mga ginikanan, sugoon mo ron na kanang inyong anak, ihawa na nya sunuga ihalad nga rin ako. Musugot mo dili. Sa ganyan batasan. Ang Ginoo inyong supakot. Musupak kayo mo sa Ginoo. Yan ano inyong mamagdili. Unsa may ipasikaran ni Abraham nganong iya man tong gisunod ang sugo sa Ginoo nang iyang kaugalingong anak iyang ihawon niya. Drama pagyud kay ning pag-ihaw niya kay iyang ipada si kaning si Isaac mo'y kapas-an sa kahoy nga para isuknon niya. Siya nagda sa kayo sa kutsilyo niya, nagsigi sila lakaw ng atos bukid, sila na lang duha. Ingon dayo si Isaac, tay, ni aman ang kahoy para isunog sa atong ihalad na asad ang kayo o ang kutsilyo. Asa man tag karniro o kanding na ihalad. Ingon dayon si Abraham, dong ang Ginoo ray muhatag. God will provide. Kaya diyang sultihan, magkagano niya, dili na hinoon niya kuan, di na niya maihaw. Ingon na siya, okay, kung sultihan na ni Muno siya, Diyos, mukarating lang dagan ko, yung nga, ika may akong ihaw. Dagan ko, bahala. Iksa siguro itong kahoy. Ano ito, magamot dito, iya pag yung ipatabang o pile si Isaac sa bato, na ilang tungtungan sa kahoy, niya, iposisyon na kahoy tanan, anak, duslitana na lang, ingon des isa atay. Wa palagi ka po ikuan. Sabi taw do mo ikupta na ni kanang kuan, ikupta na ni Abraham ba. Bitaw do mo kanang higda do kay ikaw may ipaihaw sa Ginoo. Sugot lang sa Isaac. Mo na to iyan ang igapos nga sa dihang iyan ang duslako nunta kay iyang ihawon ni badlong dayon ang anghel. Si Abraham ayaw ni dayon kay nakita na nako nga mas gihigugma gid ko nimo kaysa akong hinatag. Di ba niya? Ang nagsugo nato ang naghatag ni anang imong anak. Nya, musunod ka niya dili. Musunod dili. Ingay mong tupad, pinamusunod ka. Kinsay naghatag ng inyong naon? Unsa karon hitabo sa inyong naon? Ginoo pa'y nagbuot ana. Mao na ang Ginoo gani mao'y atong supakon. Imbis munindot ang atong kinabuhi, mubati yun. Maggubat yun ang hinatag sa Ginoo. Basta di na ta musunod niya ba? Kanang maniguro na ta. Mao na ningon ang Ginoo, ang maniguro sa iyang kaugalingon kawad ani apan ang pakamatay sa iyang kinabuhi para nato makabaton niini. Basta Ginoo gani magsugo makigsuon sunda gina. Wingon kaning Ginoo mga asawa, ihawa ang inyong bana, ihawa gidayon. Ay napagsige pangutana niya. Kaya nga hatag nimo ang imong bana ang Ginoo. Nya kun ang bana gani ingnon gid mo sa Ginoo brad,
biyain ang inyong asawa, biyain na yun. Oh, ang pari nala'y mag-igo anak. Di ba? Ayaw yung subak-subak, basta Ginoo mo'y musubo. At tanawa, unsay nahitabo ni Jesus. Unsa may gibuhat sa Ginoo ni Jesus. Sabay, gibuhi o gipapatay? Ipapatay. Unsa may gibuhat ni Maria na siya mo inahan ni Jesus? Siya gibuhat. Iyang gitabangan ng iyang anak aron mamatay. Wala mo kibawa na. Naay senaryo na sa traditional na katong kuan, way of the cross. Diba, pag ikatulong istasyon, mao ang unang pagka sa to? Pag hisukamon ni Jesus, ilalong sa cross. Ang ikaw pa, kung sa may sunod, sa tradisyonal. O makibaw? Si Maria, midool ni Jesus. Mahal na birin ba? Ang ilang panag-istoryahanay. Nganong midool man to si Maria? Iyang giinan. Doon, ay dagma-dagma niya. Siya nga naman doon na lang kayo. Matuma na ng imong misyon. Siya, bitawan mo niya. Bugat naman kayo man. Siya, paano kaya lagi na niyo? Di ako si mong kiling. Ba, si Jesus. Pasa. Ito. Nakaroon pag-abot na dito, gilansan na si Jesus. Wa naman nidool niya. Nagan man tanan. Mo itong naingon si Jesus nga, amahan ko, nganong ibiyaan mo ako. Dool des Maria. Doon. Pag-abot itong Marias doon, sidong. Di alam ko. Wati ka biyahe. Gamay na lang kuwang. Juntay na lang to si mong lupo. Patay na ka. Siya na, rani ka di ama. Sige. Patay na ni. So, ano kayo sila? Pamoto nga gibilin ni Jesus si Maria nga to ni Juan. Kabay, imong anak, imong inahan. Diba? Ni anak to siya? Okay. Wala. Patay naman siya. Ingon na yun siya. Natapos na. Pero na. Kisa may nagtabang niya para gid siya mamatay. Si Maria. Hinay niya mga anak. Sige na mamatay ra lagi ka. Sige na. Ano bang maminyo yung anak pa? Yang naminyuan, mangulata. Sige, hagulata. Yang muli yung anak sa inyo. Yang maingon na yung anak, mamatay ko na akong kabana. Animal mo na ganyan. Yung mo na yun. Okay lagi kayo na dahil makapalangit ginani mo. Sige, balik ka to. Lagbong mo magaywa. Ay, kuwang pa na. Yan ay pikas. Sige, okay na lagi na. Tanaha. Kanangin yung anak, pantay din na. Pero, malangit. Kaysa inyo ng pungan, inyong ikiha ang bana, inyong ipapreso kay kanang physical abuse sa wife, mapreso magina, kabayad pagina. Kunya, inyo na yung anak, mangita na yung laki, katong the right person. Hindi pa man makasal, kaya doon na may kasalan to. Maglibing-libin lang mo sa, anyway, you love each other man. Dayon no, anak kong anak mo, sus, binunog, kaya na itong iyang bana sa una, kanamiya karumpang kung ano, sus, love na yun kayo na siya. Limpay yun kayo kong father, pinangga na gina kong anak niya, nakasal na, mo makasal, father, po sige lang, father, basta lang malimpayon lang siya. Sakto na, dili. Istorya, sakto na. Sakto na sa atong tawhanong sukdanan. Pero dili na maoy gustos Ginoo. Muna diri sa atong ebanghelyo nagpakita ang amahan dito sa panganod o nitingog siya dito sa panganod niingon kini ang pinangga kong anak pamatia ninyo siya. Pamatia ayaw paminaw ng imong tupad. Kay kanang imong tupad peligro dadon ka na sa impyerno. Kanay mong tupad, tanawa. Ingnan ang imong tupad. Wa chukuroy. Kwarta ikapaya.
nagpalit og bugas o ikapaeskwela sa akong anak. Tanawa, di ba? Maingon na ito ay nagpautang nito ay nalikita na. Kamay na kay interest. Dadon na yung kagato. Kanya, maluwas ka. Maluwas. Mag-abot na hinong imong problema. Kay imbis na to ang imong ihuwaman, 10,000 ra, iniguli ni mo anak 10,200. Kila naman na? Sa kuwan karon sa mahimong 12. O tanawa, mahimong 12. O niya, kaya huwag makakabayan. Nakato na sa interest, may interest na sa. O nakaroon na ako'y kitabangan, daghan-daghan na gina sila, na nagpatabang na kung bayad sa ilang utang. Ang ilang utang, 30,000. Mga maestra ra ba uban? Mga animal sa mga maestra sa. Magilak-ilak pag yun kay ang ilang ATM card na prinda kunya ni huwang sila 40,000 pag-ari nga rin ako 120,000 na ilang bayronon. Naku, manong ingon anak naman na mami siya ang interest pa nila, interest naman sa interest na sa anak. Naku, pastilan, nanong karoon ng kaninuol na ko, isa di na yun makaya pa, mabuang na ko sa problema. Naku, may na, ikaw nga gamay kay ihugs kulikta. Ako nga nagkalisod ng galing kong tigong maning tag-20 lata. Ako pag-iimong kuhaan anang pabayro na ang dako kayong interest. Kanya kay lektor masan ako. Nahilak naman. Okay, tabangan. Kuhain tao ng akong budget para sa Madrid. Ako na lang ihatan. Ang kailangan ng mamay. Pagila ng Madrid, matay na sa gutom. Total, i-insure naman na sa kalimutan. Inanawa. Ayaw paminawa na yung tupad. Punan na yung problema. Paminawang Ginoo. Ingna, Lord, wa ko'y bugas. Ang sa may Starbucks Ginoo, fasting and abstinence. Asay mo na gilana. Yung Ginoo problema, huwag mo na mo. Yang Lord mo sa itong yawa. May mo sa itong yawa. Ayaw, hindi nagpautang. Yang mo tubang na Lord, hindi ko mo na yung pagpautang. May mo sa itong Ginoo, ing na pagtubag. Ang tao dili mabuhi sa pan. Asa pa ka na. Sa ito pa, mag-fasting si Kristo 40 days and 40 nights man to. Ang imong 15 days lang, kaya mo sweldo naman na ka-15. Diba? Luspat Ginoo kay kagnaw. Pero di juga matay yun. Indong na lang tumigini. Ana, nanama mo yung mga gambon diri, ka ng mga tanglad. Ana, yun mo nang ihohol. Magtututot, baka sige. Ana, yung luy, ana. Oy, ma-detox pa ka. Detox. Huwag tangin mo mga kolesterol, mga sugar, ana, mga arthritis, mga wala, tanan. Kalangin mong tanan niya, mga bil. Muslim ka. Nya, hindi ka pizza 15. Sweldo na. Huwag yung utang. Diba? Kung naminaw planta ka sa Ginoo, healthy kay ka. Wa pag-iutang. Di man sa ka maminaw. Anhang yung kaanang ko. Lord, wa na ko ikapaiskwila sa akong anak. Kung saan manin ako, kung sa kayo bags Ginoo. Pautang ano man? Si Kristo di ay naka-eskwela nito. Naka-eskwela? Wow! Wa ito'y grado. O di, mingon mong anak, ma, huwag mo undang ko ma, wa na ko'y grado. Ika, kuyog mong Kristo, anak. Diba? Mahimo na kang disipulo ni Kristo. Kaya ang ipanguha niyang Kristo na iyang mga disciples, labi na itong 12 apostles, kinsa may, si Mateo na siguro na grado, kay tax collector man to. The rest, may mga grado, si Juan, si Pedro, katulang na priso na sila, i-check ang ilang background, pag-check, mga grado, ka eskwela, mga pobre, mo'y gikuha ni Kristo. Ang imong anak, grado, mahimo na ng disipulo ni Kristo. Diba? Nga mamaligyang siya po. Orti pag natuwa, kitawag na siya, Lord. Lord. Ayaw na, wrong.
Wasing naminaw mo, tinarumo na ninyo. Joke na to, kato mo yung joke. Di mamutudo si Kristo, anak. Ang gusto ni Kristo, ayaw mo pangandoy sa human wisdom nga anha makuha ninyo sa formal education. Pangandoy mo sa divine wisdom. The wisdom of God is far, far, far greater than the wisdom of man. In fact, the wisdom of man, matod pa ni St. Paul, is simply a foolishness for God. Kana din pagpakolor sa inyong buhok. Kinsa man ang wisdom sa Ginoo o sa tao? Sa tao. Nya ang nagtanaw na ang Ginoo, that is foolishness. Nagtuo dahil mo din ang foolishness na imong iguba ang kolor na gihatag sa Ginoo. Tanawa ang texture sa imong buhok human imong pabutan-butan chemical, magpaparihan na ginag-alambre. Kahil na kayo na, lahi atong natural na buhok para ning amo, bisag way bubo, bisag hindi maligo tulog adlaw, buhok lang yapon na naon. Kanang inyo, mura na nagkagingking. Ngita na sa chemical para ibubhuan na para mulumoy niya ana-ana din ka ana-ana. O niya dito ang ibutang. Foolishness. Di ba? O na, unsa man di makapatransfigure sa atong kinabuhi, unsa may makapanindot sa atong kinabuhi, aron mo sana daw kahayag na langitnon, dili ang kalibutanon pagtulunan, kung dili ang pagsunod yun sa Diyos nung pagtulunan. Kinsa to'y musunod ni Ana? Mag-antos yun. Mag-antos. Di man ha? Mag-antos. Apat kinsa tong gustong mag-antos na magsunod sa Ginoo, mahimog yung santos. Inig kamatay. Nya sa di pa mamatay, kung sa mayang matiyon, anaa kaniya ang kalinaw, ang kalipay, o ang kabalaan sa kinabuhi. Peace, joy, and holiness. Ang tao na magkupot aling tulo, buhi pa, pero ang ilang naon, mausap. Mausap. Muunsa man, mubati, munindot. Kusga. Munindot yun. Kay kanang kusmod nga naon, tungod na kay di siya balaan, wasan siya kalinaw, way kalipay, muna ang naon, muna gikumot sa alta. Porti pati ang naon. Harap. Pero butangi kalipay, kalinaw, o kabalaan ng kasing-kasing, di ba? Magsige na nag-anak. Batik naon, pero smiling. Oh, di ba? Kung yung sa may wenta mo po ng tao mo smile, nindot tanaw. Ilingiyay mong tupad. Ilingiyay mo. Niya pangutan na, inatanaw ni mo sa unaw, nindot batik. Ayaw pag naigay mo. Ikaw naman sa naigay, selfie-selfie ka, selfie-selfie. Ngayon mo na yung i-upload, ikaw sa like-like. Ayaw, unay-unay mo lang mo. Kana yung laing tao mo yung dahil mo. Di ba? O dato, di pa dyan ko malimot, second year high school ko, nanguyap ko, akong classmate, nagiignan ko sa akong classmate, wa ka mauwawa ng imong naon, kabati ni mong naon, nguyab ka na ko. Discourage ko ato. Wa na ko manguyab so sa unang kabuan. Sa una, manguyab kita ko, di ko kauyab karon. Labing dugay, 2 ka buwan, manguyab na sad ko. Wa na dyan ko manguyab, kay bati ko naon. Pero na-member man ko sa Legion of Mary. Nya, ang among discussion sa Legion of Mary, kanamang virtues of Mary ba? Ang mithi sa lehiyon, mao ang mga mithi ni Maria. Nya, unsa may mga spirit of the Legion na mo sa Spirit of Mary, kana yung iyang angelic sweetness. Usa na, nya, ipasabot nila sa mga presidente na wasag kahumag elementary. Siya kaning daw anghel na katangis, mo na naadiasahan ko, daw anghel na katangis, bunga ni sa mga kasing-kasing na
mapaubsanon o mahigugmaon. Isa ka nang mahigugma na gani ka niya magpaubos, ang imo anang naon munindot. Amo na to, ako nang paubos. Kung sa may akong ipaubos, ni angkon ko, bati kong naon. Muna yung una. Ikaduha, nga kining akong naon, gamiton ko ni para paglipay sa akong isig katao. Muna, magsige kong smile. Di ba? Hindi mo malipay smile. Malipay. Smile. O niya, magsige kong pasaylo sa akong isig katao. Di ko magdumot. Di ko mahadlok sa wayon. O tumingon ko ganiha, I don't care. O ako'y sa wayon. Pero ako git silang daygon. Oy, nindot kay nahitabo. Pagka 4th year na ko, ako'y ipanguyaban. Wapa kaayo ang nanguyab na ko usa sa among gitawag-tawag o mga campus beauties. Ako din giingnan, pagka mauwaw ng imong pagsulti. Kaya ingon man siyang dugay na kuno siyang nakuwat na akong panguyaban kuno. Nakuha ka mauwaw na imong gisulti. Siya nga naman, naku, kagwapa nimo, kabati na kong naon, mura naman kong trapo, ikumpara nimo, mauwaw sa kanang imong gisulti yun. Ingon din siya, bahala na kang tibuok, kalibutan mo, ingon imong batik naon, basta para na ko, ikagay kinagwapuhan. Pagsulti niya na, isugot din ako eh. No, so pag 4th year na ko, perting gumaha sa kumuyang. Ambot asa na kakaroon. Ako lang yung iskutan, kay bisan sa atong human affairs, dako yung puntos ang mga tao na ay Diyos nun, nga kasing-kasing o Diyos nung kinaiya. Munindot kinaimong naon. Munindot sa imong pagbati, munindot sa imong kinabuhi. Muna ang transfiguration. Matod pa ni Kristo, ayaw panabi, huwata nga mabanhaw ko. Pasabot, mag-antos usa ko. Muna sa ikaduhang pagbasa, niingon si San Pablo, kung si Kristo nga nagpakamatay sa dihang makasasala pata, kung ato siyang sundon o ato siyang paminahon, mas mosamot yun na bisan unsay atong pangayoon, iyan yung ihatag. Kaysa wa pa ganita mangayo, nagsige patag supak-supak niya, iya maganitan ni pakamatyan, o sa nakabuutan na kaitastanan, magsige na tagsunod niya, musamot yun, na bisan unsay atong pangayoon, iyang ihatag. Nga naman, kamao naman tang mangayo, din amang kamangayo nga Ginoo, pataasan ning akong ilong aron magwapo, magwapa ko. Ang imong pangayoon, Ginoo, makadawat ako nining akong piyanga nga ilong. Ana, ihatag din nas Ginoo, sunod mo tanawin ka, sa kilang piyanga, makahamos man. Ngay daghang tagas og ilong, i-oxygen naman. Di ba? Kadaghan ang tagas og ilong, yan nag-ibuslutan na nila. Pero tagas kay ilong. Imong ilong, piyanga kayo, pero sakto kayo sa kargas hamos. Ana, hasta lang mo, mahangga pa. Kadakong diferensya. Ana, Ginoo, di na ka magapo, Ginoo, mutaas ang takong hayop. Ang imo, Ginoo, makontento takuan akong hayop. Makontento na yun ka. Ang nahitabo, isuroy mo ngadto kuyog sa imong mga kauban dito sa mga kakahuyan. Kung sila nangaparok sa kahoy, kitangas kayo, ikaw, mura lang mga galakaw. Wag kayo nahitabo. Aya-aya niyo. Muuno sumayo kusuging hangin. Sila nangaigo sa nangalupan ng mga kahoy. Ikaw, galakaw lang tinaro. Wagi na kaigo. Diba? Kaya tupong naman kas mga bato. Grabe sa una, katawa mo ko, Manny Pacquiao ba? Di Roy Pacquiao. Boxing ba? Yang kontra mga Mexican, agas kang ilong, yung kaigo, buwak na yung ilong, agas-agas, Pacquiao, igo din sa ilong, isik, malagabay. Huwag may mabuak. Kasabot,
wisdom na Ginoo. Ay kala pa sige dagwan. Sige reklamo. Di na ka mag-ampo, Ginoo, kini akong bana nga palahubog kayo, muundang na tanig inom. Ang imo nang iampo, Ginoo, kining akong banang palainom, makahatag uta nako dugang gahom o galingon sa paghigugma sa among pamilya o kining akong bana. Matanawa, igsunod mong tanaw ang nalunang siyang suka, maingon na yung ang akong bana pagkaluoy tanaw. O, di ba? Hindi na kami kayo tiwasan ng ayawan lang. Kaluoy tanaw. O, imo na siyang limpiyuhan. Ana, sa ato pa, maingon na yung Ginoo, congratulations, imo na kong gialimahan. Ang sa Lord, naman kami ang gialimahan. Ingon na Ginoo, di ba naingon ko, nagmasakiton ako o imo kong gialimahan. Kana imong bana karon masakiton man na kalisod na ko nagparo nya imong gialimahan malangit dayon ka. So kana imong bana himuan na ng puhunan padong sa langit. Imo na sige hatag og rinho sa rogara adlaw maglunang na siya siyang suka. Nya imo dayon antimanon puhunan na may padong sa langit. Oh di ba? Ito kana. Wisdom as mo o mo na makapatransfigure nato, mo na makapanindot sa atong relasyon o sa atong mga naon. Kaya di naman ta magsigi o tinungmuray, magsigi naman ta dinawatay. Nakamao naman ta mo adjust sa pag-accommodate sa usa-usa. Kaya naanan nato ang Espiritu sa Ginoo. Undang